Pag-uwan nga na sinati kagabi hangtod kaganina buntag posibleng masinati usab kanong adlaw hangtod sa Biyernes nunod sa Intertropical Convergence Zone kon ITCZ. Publiko gipahinumduman nga magdala gihapon og payong uon sa mang pandong sa uwan matag higayon nga mogawas sa panimay. May pahimangno usab ang pag-asa sa risgo sa mga landslide ug mga pagbaha nunod sa sunod-sunod nga mga pag-uwan. Aniya ang report. Moabot sa 54.33 millimeters o 271,500 ka mga baril sa tubig per square kilometer ang nabubo nga uwan sa Sugbo kagabi hangtod na kaganihang buntag base sa rain gauge sa Pag-asa Visayas. Resulta kini sa sunod-sunod nga mga thunderstorms nga nasinati sa Kabisayan kagabi. Hinungdan sa mga pagbaha sa nagkareyang dapit sa Metro Cebu. Sa Tibok Visayas, sa Sugbo usab ang labing daghang thunderstorm advisories nga gipagawa sa Pag-asa sukad kagabi nga miabot sa 36. Katong gabi nakasinatit ang mga localized thunderstorms and that is brought by gitawag nato na cloud clusters nidugay kini until kaninang kadlawon. So nakasinati ta dili lang sa Cebu but whole part of Visayas nakasinati kini makusog na mga pag-ulan dala ng cloud cluster. Apan matod sa Pag-asa, anaa paghihapon sa below normal ang uwan nga nabubo dinhi sa Sugbo itandi sa normal nga gidaghanon nga mabubo nga uwan matag buwan sa Hunyo. Samtang may pasidaan ang Pag-asa nga posibleng masinati na usab sa Kabisayan ang mga kusog nga pag-uwan unyang gabii hangtod ugma nunod sa presensya na sa Intertropical Convergence Zone kun ITCZ. Nunod niini, publiko gipahimangnuan nga dili mo kumpiyansa kay posibleng masinati usab ang mga pagbaha ug pagdahili sa yuta nunod sa sunod-sunod nga mga pag-uwan. Kining nakita natong Intertropical Convergence Zone so dili kini kumpiyansahan because posible na ay ma-develop diri na mga low pressure area and by next week natin nakita na mga sirkulasyon na possible candidate for low pressure area but sa atong tropical cyclone threat potential kining LPA less ang chance kini ma-develop so far na bagyo or tropical cyclone. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisda.